Last song namo is ngano collaborative ni namo sa una sa original namo nga grupo. Tapati is here. Hi Taps, asa man ka? Gara na sa pati. So, usapod sa mga advocacy sa among grupo is ang environment yun. You see, grabe kainit. So, muna nganong as nang inita. So at least in a little way, we really need change for government, at the same time change sa atong kauling. So among sunod nga kanta is ngano. Yurot na to sa pagkabaw.
Kausapa, suka na karon, tanawa na karon, tanawa kung naunsa, tanan na ganto, Manong init kayo. So guys, kausaba na gyud sugda na karon, dapat gahapon rata.